So pakanon na to ang mga tiki mga kalistener, no? Okay, mga uning mga tiki o champurrado. Yan. So naan siya mga tiki dire na mga repeat. At ang obserbahan mga kalistener. Ano ibutang ito ni kanay tiki. Mga tiki na mukha una. Mga una sila. Diba? Ngaon sila mga kalistener, no? So, basta mukhaon ko mga kalistener o champurrado, mukhaon siya din sila mga kalistener. Ngayon ni sila, mangnaog gikan sa taas, niya mo tanawon ako, no? So, kasabutan nga gigutom, no? So, naman po yung mga madakpan sila na mga insekto. So mukhaon na sila og luto, no? Og lugaw. Amo ni ako ang kunan. Tagaan ako kanang champurrado. Kay gutmon mo po ni sila, no? Mao ni sila yung manakupay og insekto diri sa ako ang payag, no? Kanang mga naay musuot nga mga kuan. Namang lupad bitaw og ting-uwan. Ilahan ang dakpon. Uk-uk, suklan po nila uk-uk, langaw. Karon dyan mo na yung mga kuan diri, dyan mo na yung mga uk-uk, no? Nang layas na. Huwag ka ng mga insekto. Daghan mag-guardya diri mga kalistener, no? Mga tiki ba?